kausa pa maayong buntag kanatong tanan. Kini nga adlaw o ang atong ibanghilyo nagadasig kanato sa pagbuhat, sa pagsunod, sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong ibanghilyo gahisgot kini bahin sa panaad. Ang magsaad nga dili tumanon bakakon. Ang pagsaad sa imong gihimo dili dautan kun imong tumanon ang imong gipanaad. Apan daghan ang magsaad nga dili gayud mutuman, ang Ginoo magtudlo kanato sa pagbuhat sa matarong. Ang pagpamakak supak kana sa kabubuton sa Dios kay ang kasulatan nag-ingon sa Mateo 5:36, ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Mga igsoon, pero karon nga mga siglo, pwede na himuon sa tawhanon nga bisan ang iyang buhok itong papution tungod sa mga chemicals nga naanay ilang na diskubre. Ang ilang puti nga buhok pwede na nila kuluran, mahimo ng yellow, mahimo ng unsa nga kulor. Tawhanon. Pero sa Dios, ang gihimo sa Ginoo dapat dili usabon sa tao. Kining atong panagway. Nayuban tungod sa daghan kay sila og kwarta, pwede nila usabon ang ilang panagway. Iparituki nila kung kinama sila kwarta. Pero dili kana maoy kabubuton sa Ginoo. Ang Dios nagsulti gyud kanato sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kung unsa sab ang imong pagahimuon, ikaw ra ang nasayon og ang Dios ra pod mo'y nakahibalo kung unsa ang anaa sulod sa imong kasing-kasing. Sa Mateo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Mga igsoon, ang atong mga karaan nga mga gawi, mga buhat nga dili angayan, dili takos nga makapahimuot sa Dios, kinahanglan nga ato kining pamalandungan nga ang Dios gyud mismo maoy makakuha niini kung kita may kinasing-kasing nga mutuman diha sa iyang kabubuton. Ang gugma sa Dios dako ug walay makatandi. Sa kahabog, sa kalapad, sa kataas, dili masukod ang gugma sa Ginoo kanatong tanan. Amen ba mga igsoon? Amen. Walay sala si Kristo. Apan di pa ka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Mga igsoon, grasya. Bisan ang anak sa Dios, di pa ka makasasala tungod sa dako nga paghigugma sa Dios sa matag usa-usa kanato. Kamo, ako, kitang tanan, gimahal
sa Ginoo. Mao kini ang mensahe karon. Tungod sa dako nga gugma. Dunay kanta nga katong nay dili ginako ang kalimtan nila ingon nga sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo. Sa kuros nang ingon nga bisan ako makasasala imo akong gipakaway sala. Tungod sa dako ug gugma sa Dios kanato. Walay usa kanato diri nga walay sala. Tungod kay tayuhanon man ta. Makita nato sa atong mga mata, madungog sa atong dalunggan, labi na gyud ug atong yung paghikapon. Sala na siya mga igsoon. Gamay ug dako sa mata sa Dios. Sala. Kitang tanan makasasala. Maunang niya kita. Mudawat sa Eucharistia. Agig pagpamatuod nga kita nisunod nituman sa kabubuton sa Ginoo. Wala gid kita mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Sa Salmo kapitulo 103 bersikulo 8, maluluyon ang Ginoo ug mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masuko ug walay puno sa gugmang walay paglubad. Unsa ka mahigugmaon ang Ginoo kanhato? Puno sa gugmang walay paglubad. Kung atong palawom ang atong pagpamalandong sa gugma sa Dios kanato, dili nato masukod kini sa tawhanon nga paglaom sa iyang gugma kanatong tanan. Dili nato masukat, dili nato masukod unsa kalayo, unsa kaltaas, unsa kalapad ang iyang gugma sa matag usa-usa kanato. Mao kana ang Dios nga atong gialagaran. Dios siya nga mahigugmaon. Dios siya nga anda mo pasaylo sa tao nga dunay pagbag-o, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kay ang Dios gugma mga igsoon. Sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Busa kining tulo magpabilin. Unsay tulo? I love you. Ang paglaom ug ang gugma ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Apan ang labing dako niini mao gayon ang gugma. Gugma ra gyud. Busa ka pag kita karon ni anhita dire. Nganong niya man gid ta sa badung adlaw. Pwede na ta mga ligog dagat, buntag. Kay bugnaw pa. Pero tungod sa dako ug paghigugma nato sa Ginoo ni anhita. Tungod kay nahigugma ta niya. Tungod sa Dios nga atong gialagaran. Munang gingon nga, bisan ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Ha? Kung atong itong pamalandungan bitaw nga, unsa ang Dios? Bisan ako ang nasayop. Siya ang mura bagyan ko niya ba? Ikaw nakasala, ako nakasala. Pero gipapas na ko ang imong sala tungod sa akong pagpakamatay sa cross. Gitubos na ko ang imong mga sala. Wala ka na sala. Gipapas na ang imong mga sala. Busa ang iyang saad. Mutuman, musunod kita sa kabubuton sa Dios. Kay ang gugma sa Dios walay katapusan. Palihog manindog.